presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon, nga kun adunay aso, adunay kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa muingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag o gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hello mga kasama, kinigyan po ng inyong Kuya Joel Binse, kauban sa akong partner Randy Tayad. Mangumusta kaninyong tanan. O sa tanang mga kaiksunan mga kasama. Awhagong ko kamo nga mogamit gyud sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated. Sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kujik Soap, SED Celebrity Beauty Soap o Gugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama, ang ato magtatampo karon pinadaso sa kababae nga nagpatago lang sa ngan nga Lani. Inigibuhat duwa sa radyo ni Ray Arellano. Higalaan, ang ato magtatampo si Lani. Kina kong problema, bahin ni sa lalaki nga akong hinigugma, nga diin nakaschedule na ang among kasal. O kung nga lang na problema ko ani, ingon magud ini ang mga panghitabo. Pangarap ka na lang ba? Oy! Ay, Nay! Nani! O, Nay! Unsa manas binok, nanguyap na nimo? Ambot lang, Nay. Nanguyab tingali na, pero wa man kasulti. Ha? Murag, di siya kasulti, Nay. Ambot og naunsa na siya. Uy, katurpi ko day ananda ko. Uy, ayaw ana, uy. Kaya ka na mga klases tao, lisod na. Unsa may nakalisod, anak, Nay? Una, maglisod ang pangitag trabaho. Nga naman. Kaya mauwa mga apply. Ha? Basta mga mag-iwawon gani lani. Wag na'y ayo, ha? Maubitaw na sa tatay ni mo? Unya nga, nagkadayon man mong tatay, Nay. Giunsa man niya pagpanguyab di ay ni mo. Wa man na manguyab na ako. Ha? Manugod? Giunsa naman di pagpanguyab niya ni mo? Wa na manguyab na ako. Ako mo'y nanguyab niya. What? Kuara. Ako'y nanguyab, ana, oy. Di man na makamaong manguyab. Sa ato pa, ikaw di ay may dako kaayo og gugman ni tatay, Nay. Di, oy. Siya. Unya nga nung, bida, uy, libugan ako sa inyong kaagi, uy. Nay, paminaw ha. Istoryahan, teka. Paminaw. Sige, Nay, maminaw ko, Nay. Niya, kanas tatay ni mo, magsigila nag-atbang na ko. Nya? Magsigig sunod-sunod na ko. Ug sa diyang ipangutana na ko kung unsa gayang tumong, pagsigig sunod-sunod na ko. Di man mo tingog, di akong sabot masig manguyab ni. Unya, mauwaw musulti kay naidaghang tao. Unya? Mauto nga ako siyang gida sa plaza para kami na lang duha. Unya? Mauto. Sa diyang kami na lang duha, ha? Ako siyang giunan og sulti. Nga kung unsay imong tumong, isulti na ako. Isulti na. Ayaw ko papaabot ang dugay. Unya, misulti gid siya ni mo, Nay. Nakita na ako nga nang luspad. Oo. Unya, nakita na ako nga murag gipaningot og maayo. Unya, murag nagurog. Uy, gikumbulsyon? Wa. Unya, unsa man sunod nga nahitabo, Nay? Ako siyang giingnan nga. Kita na lang duha. Wa na kay angay kauwawan. Sulti na kung unsay imong tumong isulti, angay nimong isulti. Unya, wag gid mo sulti sa tatay di ay, Nay. Nah, wag yun ay. Hangtod na maingon na lang ko. O kung di ka musulti ron si mong tuyo na ko, mauli na ko. Bahala na ka din biyaan te ka. Unya, Nay. Ang kanahan, misulti man tuod, pero lain may gisulti. Unsa may gisulti, Nay? Manguha mag 50 pesos. Kawa ko na sa pliti para uli. Ang kanahan, misulti man tuod, pero lain may gisulti. Unsa gisulti niya, Nay? Manguha lagay 50 pesos, kawa ko na sa pliti sa ila.
Ha? Askang, katawhana. Unya, wag mo magkauyab at tanay. Wa god, hangtod ako na lang siyang giprangkahan. Giyon sa man mo siya pagprank tanay. Akong giingnan nga, naibaw kong manguyab ka na ako, dili ba? Oh, bitando biyang kanahan. Unya? Mauto nga akong giingnan nga. Unsa man gusto nimo? Unsa man gusto kang balihon nato? Di makanmusulti na ako nga manguyab ka na ako mo'y manguyab nimo? O, unya, nay? Tandog kanahan. Unsa? Unya? Mauto. Aron madali, no? Akong gipanguyaban ritso. Pero ang problema kay di man mo tingog. So di siya makasugot na ako. Unya, giyon sa naman lang mo, nay? O, mura taong kugbuang. Ako'y nanguyab. Ako rasal gigsugot. O, mauto. Uyab na ni. Kidot. So, uyab na mo ato ni tatay, nay. Ay, oo, uyab na. Kay mitando man kanahan. So, karon ang problema kay dili man kakitag trabaho. Ganon naman, sad. Di makasulti. Murag kulog kuan, muungot ang yababa. Kaysa di ang gi-interview siya sa bagger sa department store, dili man mo tingog o pangutan-on. Unya, ingon mo lagi to si tatay nga nakatrabaho siya department store. Nadawat na igin siya. Ang angog dili madawat. Nga amo man kuan ninang sa kasal ang may interview niya. Unya kay wa may mahimo ang among ninang. Ako na like interview. Unya siya mo'y akong gipatrabaho. Wala no, bungot sa itoy. Askang paita lagi tawhana. Nya, karon makikistorya naman lagi na si tatay lagi. Ako man ang ganad-anad. Kay akong giingnan nga kundi kagani mag-usab, ana. Wag yun tayo padulngan. Mao nga mas may pag magbuwag na lang tangdaan. Unya? Diya pa siya mihinay-hinay tingog. Mitingog og pangutan-on. Paita sud aning tatay di ay, uy. Mao nang ikaw, ayaw gud anang magiuwawon. Kanang gitawag nila kuan pulpol or torpe. Ha? Ang pangita, kanang bagag naong. Mao ba, nay? Day! Oy, Wendell! Oh. Ikaw mong guday ni, oy. Buhi pa di ay ka? Ay, bali sa kita tulan buhay. Pag-usap siya. Pero wadyo ka magparamdam na ko kung asa na ka. Uy, nausa mo lang dali mo si Stag, no? O ko, mabuag mo ay pag hinahinay. Naigol mo tayo, Miss Pedro. Kalit na kang nawa, naunsa di ka. Uy, karon gibunal pa ni mo si Stag, ha? Sakit ko, eh. Ha? Sakit ko. Gani, tuo ko matay na ko. Kasi mo sakit. Pagpa-check up na ko, may kita ang doktor resulta na ko nga, huwag yung magtuo. Ha? Kuan, ingon doktor nga, uy, doon nakikanser sa baga. Sa baga? Baga na kaayo. Pagkaro ko istorya ng mga... man ni siya, uy. Mga istorya ng mga komersyal sa radyo, di ba? Kung doon nakisar cancer sa baga mo na gila, di ba na baga? Mapalit sa Colon Street. Sakit lang yapon kay Colon man. Lagi mo itong suka na to. Pagtarong, uy, mabinuang man ni siya, uy. Oy, suka na to nga daw nakikanser sa baga. Tawag ko ganay mo kaon. Wa ang tanan. Mao itong niwang ko. O, mauwaw kong pakita niyo. Tungod siguro kay tingalig di nakakailan ako ba? Uy, Wendell, uy, pagtarong. Lagi, gusto lang gila itong kumatay ato. Ay lang gani, kay luwas pa taon ko sa usa ka taong hanggaw. Ay, tre, purgaba. Unsay usa ka taong hanggaw? Uy, ngano na hanggaw man niluwas man kanimo? Sibakot taon. Nakita ang niya nga nakita nagunit ko pistola ba? Anya? Tio nang gas kong oo. Nya, mato niya. Ayaw! Buhi ko na ko mamatay. Buhi ko. Lagi, ang bilin. Usa ka ano may labot mga ha? Gusto kang mamatay, ha? Gusto ka? Oo, tungkol kay wala ayaw ako ginaboy. Masakit to na ko. Huwat lang ko sa ako kamatayon. O rin ako maghuwat. Pagkamatay lang ko. Abi na ako pistola. Ambi na. Nga baga, kung mapagamatay ka, ayaw ni pistola, bida, ibo mag yung itumong si mo. Oo nga, sayang kayo. Kasi sayang. Kung mapagamatay ka, ayaw diya si mong, si mong, ang itong mga pistola. Asa ba day? Aras mo tiyan. Kaya ala si mong, mabungkag ang imong utog, wala mo palit na. Usa? Mao to, kay di ko natauhan man ko sa Natauhan ka? natauhan ko. Di day maayo nga kung ibuhat ko kariso. Mao to nga tawag na ko balik sa doktor. Pagkanto na ko dito, nangayo ko pa sa ilo doktor day. Nga naman.
ang resulta di ay sa biopsy, nga dunay cancer sa baga. Dili nito ako taon. Lain ito masinti. Namatay man. Wala, ka paraw sa gida struktura sa. Paraw na yung mga doktor nga paraw yun. Ay. Lagi. Dili daw sa doktor eh. Dili? Oo. Ano naman? Onya, mauto nga, karon nga naulian ko gamay, nadasing na sa ko, tanawa, dasing ko gaon, balik ko gaon. Mao naulian ko gamay sa ang akong panlawas taon, o sa dihang nakasuri ko trabaho si Tihol, kay wawart mo na si Tihol, karon pakita ko nimo. Wendell. Mao na nga, kadtong gisabutan na itong kaniyadto ba, kadtong plano na itong pagkasalta. Ato to idayon, dahil ni. Wa magkakay-sakit sa baga na. Wa na'y bagay sa kulon. So? Pagkasalta na ha? Bahala ko sa ibita mo! O itong magpakasalta, bahala ko sa ibita po. Ay, salamat kay nipakita na ko si Wendell. Maudi ay wa siya nipakita na ko kay nasakit di ay siya. O dili pagid mao ang iyahang sakit. Lani! Ay, Nay! Nasbinok, namisita, timan na to. Papaulian na lang na siya, Nay. Uy, ingna nga natug na ko. Kakadungog siya, oy. Ari-ari. Hala, ahak mo ng tawhana, oy. Ang Ansa naman sa binok? Mag-istorya na sa taggubat, ani. Ay, sigtis nga diha, oy. Sulti ko sa tuyo na yun ni mo. Kining... Manguyab ka na ko. Na sorry na lang, na nakoy uyab. Paulit na las inyo. Tignaw. Pauli na. No, nagyabang na. Lani, kaning mga lamas, iapa sa dito sa tindahan, ha? Mauna ko ni mo kay mag-display pa ko aring mga tinda. Nay. Nay! Unsa man? Nay, ang akong uyaba, muanay ko na siya dinhi sa ato. Basin, kung dili ugma sa sunod adlaw, Nay. Mamisita siya. Pamisitaha lang. Ay, dili kay mamisita lang, Nay. Kung dili mamay na siya, kay magminyo na mi. Unsa? Gisultihan na lang nako si nanay sa plano namon ni Wendell nga magminyo na mi. Kay matod pa niya, may trabaho naman sad siya naa sa City Hall. Mao nga wa ko magdugay-dugay, uy, gitando gid nako siya. Kay mao man say gusto ni nanay nga maminyo nako aron makakita na siya sa iyahang apo. Unya to? Butsoy! Nang? Ikarga ring kwan sa imong tricycle, kaning mga saging ug mga mangga. Kanina na, nang? Kanara. Palihog lang niya akong display anak dito, ha? Unang. Unya na lang bayad, ha? Sa hapon na lang kay wa pa man ko'y halin. Sa hapon na lang, ma'am. Sige. May problema lang. Pwede mo ka ako mamisita sa mong anak, ha? Ay, ayaw na lang pangambisyon, Butsoy. Kay nanay uyab ng akong anak. Gani, magpakasal naman na sila. Sa guday, arin ako, oy. Hoy! Kuha sa ring pakarga na ako! Og na ko ronang! Ha? Ang tanan laglay, makarga na! Langgaw! Abi kay wa man siya'y paglaom sa kong anak, may balibad ang kanahan. Bantay ka lang na kong mangutang kambuanga ka! Ay, asa naman ni Slani, oy. Wa pa man gihatod ang mga lamas. Daga naman ang itag lamas na ba? Oy, unsa man ron? Unsa man karon? Oy, may dagan na, Bidasos, mga gahi. Taon ninyo, ginata mo kami manida din. Sige, gyapon mo. Kana, kuha na ko ba? Ay, sir. Ayaw taon, sir. Oy, kay maura bagong taon ay amang panganabuhi. Wala din na may mga trabaho ni. Walang personalan. Sige, prove good be. Sige. Kuhain nyo tanan. Kuhain mo sige, suwayin ninyo. Mga matay ta ninyo. Sige. Ay, sukol mo ka man ang bida. Kay samot ka na ko yung kaso taon na ni, ha? Yung nagkala mga dili patindahan din, Prove good be. Unsa, nanindag yapon mo din, ha? Si, kuha na ninyo! Kuha! Sinja na ka ba na, ha? Pasinja mo? Ayaw taon na ninyo ko, sir. Maluoy taon mo. Sige, ayaw lagi, sir. Ayaw lagi.
Nay, husto na, nay. Makabaws la taan ng mga tawhanan, nay. Gabaan na kita sila. Katong usam o salbahis kayo, di gud madaghang yo. Laming patyon tawhana, we. Ha, di aparon sa kong atubangan ay umubon ko kong itlog adto. Nay. Ayo. Uy, si Wendell, kadiyo tayo ha. Na si Wendell nga kung hinigugman ay. Alala, pasod la lang. Wendell, suod nga rin. Dali, dayon. May adlaw ninyo din ha. Nay, si Wendell, nay. Siya akong giingon ni mo nga, akong hinigugma. Ug magpakasal namin, nay. Leche! Muning panuay nga nagkuha sa kong mga tinda. Patyon ta ne! Nay! Patyon ko ne! Nay! Nay! Kadiyon sa nay! Ha? Nay! Animal ka! Suri na! Papahawa na! Papahawa na! Pahawa! Pahawa! Ay! Mao ni akong problema, kay di gyud makapasaylo ang akong mama ni Wendell, kay siya magoy nagkuha sa among mga tinda, suko jud kay akong inahan. Unsa akong buhaton ani? Madayon ka ning among plano nga pagpakasal? Unsa man og kamo ang pasultihon, Lani? Halo, Ate Pres! May adlaw! May adlaw sa tanan. Ate Pres, good morning. Good morning, Mama Mary. Salamat, Lord, sa tanan. Ngay mo grasya ang gihatag ka na mo. Thank you kay Lord. Excuse me, Ate Pres. Ate Jijay, good morning mo diya. Usa man dong? Namatay i-greet atong sige. board members katulong distrito si Julius Anthony Uloy Crominas. Diba? Kanang trabante ng mga mekaniko maminaw. Kumusta sa Ma'am Tata? Awa na lang chief of staff siya ni Kwan. Uloy. Dili, ari na Kwan. Hello! San Simura ba? Board member San Simura. Saan? San Simura. Good morning yung tanan diha. Morning. Kanang mga mekaniko sa opisina po ni Gobernador Pam. Good morning nyo diha, tanan. Okay. Ate Pres? Kay wa man si Ate Pres si Ate Bam? Asa itong Cinderland? Lani. Sinday-lani. Cinderland sa iyang problema kadto, nakalimot ko. Problema, nagkaabot sila siyang uyab nga swindle. Bam, niya, nagkapasabot na sila pakasal. Karoon ng iyang uyab na trabaho siya City Hall. Taga-prove, mga na. Niya ka taga-prove. Nagtrabaho raman sa ilang trabaho nga palimpyuhan yung mga daplin sa daan kay Samo kayo. Mauto nga, nag-operasyon man sila. Natimingan nga iyahang mama, mao'y namaligya o mga utanon, gikuha sa prove. Mao na pag-adto niya dito sa mauning tawhana mo yung nagkuha sa ako ang mga utanon, gikulata, gilabay o giagisan. Mao na nga niingon taon si kita tipagan draw sa iyang Cinder Lani. Si Inday Lani nga unsaon man ani di man sugot akong mama taon bam nga mao ni ako mahimong banay nagkasabot ra ba sila bam nya lab man sad kay na niya swindle pod saon man ni babe nangunay magigdakop ang yang uyab am siya magdaho mga mauni magdakop niya mao na kung ari ka dire sa Sirach 7 versikulo 25 kung imong minyuon ang imong anak nga babae nakahuman ka na sa usa ka dakong tahas apan ihatag siya ngadto sa usa ka buutan nga lalaki. May problema lalaki nito sa gilanon, buutan siya kulihat, nagtrabaho siya sa gobyerno, no? O yan, nahitabo sad nga na maiglia si Manang, o yan na sakpan lagi kay nag-clearing baka diya sa may sidewalk, so nadakpan. Unsa ka ni panultihon na ang balaod, sakit, pero tuman, kay balaod lagi, mapugos na pagtuman. Sakto mapagkasulti? Balaod. Nuwan ni sa babdalong, man bab. Kani murag dili kayo bugat ni siya Goliath Ate Pres tungod kay tinuod nga nahitabo kadto pero sa gingon na ni Goliath nga iguro man po nagtuman siya sa trabaho si laki. Suya ko no pagpapangayok pasaylo ang imong pamanhonon dahil ngadto sa imong mama. Unya ikaw sad explain rin sa imong mama nga dili man to sa niya man nagtuman ra man siya sa katungdana niya kay mamailan trabaho. Pareha ko daan ang kuan, nahinumdum ko Goliath, kanang kadto si Madam Gloria, sa barko nga Gloria,
Nga nisaka siya dito sa pilot kanang tuwa dito mo drive sa barko yang ging kapitan nga hawa diha nang dili mo ikaw senior citizen dili ni pasakag mo tiguang. Bitaw. Ana no. Yang pagit siya. Ano yang sige jud. So giya sa mong ooy. Ya ningon man kono lang ako mo dito. Ningon ako matagiyan ning barko dong. Di pati ko nung hilak pati ko nung kaawawan sa kapitan. Promato pa ko ni Ma'am Gloria kanang okay, nindot imong gibuhat kanang tuman kasi mong katungdanan. O di ba? Ana lang kaning explicare lang ma'am, ing na pa explicare si pamanuno nimo to sa mga mama, imong mama explicahe sa mga sa yang asawa no, Dro? Lani. Mao na sakto na lan, explicare imo hang ulangan, imong mama. Nga nagtuman ra sa trabaho ang imong boyfriend, unya kanang naang kuan sa day kanang naang katubito sa nain ng uyab ni mo lain nga murat itong kuwang gamit itong laki nga gilitsuan sa limong singhag kanang ayaw lang po niya na pagkatarungan lang po pagsulti unya ang kanimang good food ang iyang uyab Goliath kuan ko sa pila kalinya katubito ingon nga mamisita imong uyab mamisita lang ingon mo sa ang iyang inahan ingon mo sa laning dili mabahay dyan kay mga sawa na. Yan. Murag, wala kayo ko kauyon o gamay kay mayon tutog, di pala iladaan sa imong mama ang imong uyab. Kay naila pa to daan, magkaibaw imong mama nga nasa nagtrabaho sa mga limpios kalsada sa City Hall. Kana. Kaibaw pa, di na tudak po niya. Imong paborito. Kaila pa sa ladaan. Tabangan pa to imong mama rin. Kunan pa to tinda ninyo. Mga butan may anang kuan, kanang ma-approve. Kaila pa nagbuhat rin silang trabaon. Pwede, mahimo to Goliath pa naglitaw, kaila pa to sa ladaan. Pwede, mahingon to yung pamanuno nga, bay, ikaw li, kananay babae na ninda, di ba? Ikaw li, ato kay, ay, nahanap na akong uyab, ikaw li, ato, di lang ko. Tabangi bay. Ato lang dito, dakpon ganin mo, di lang ko, kay, mamama na sa pangasaunon. Ano ba? Wama sa di mo kipila-ila, pero dito na mong pamayan, asa ko ni sawayan ni mong gamay. Bitaw. Apan din na lang tana, ari na lang tana. Explicari, imong mama, unya si, imong boyfriend, papangayon sa pasaylo, aro magka-istorya sila. Pero nang litag, dili pa karumada dawat sa mong mama, wata-wata lang pila ka adaw, pila ka simana, basig pa buwan, mahilot na, wapa man ka mo magpasuwat sa simbahan. Wapa ay, paano ko sa niya, imiter-miter sa nimong kwa nga, mga kalihukan nimong, bawasan din mong mama, ka nang itawag ba sa mga inanog, open man akong anak, kasi yung uyab, open man siya, mansulti, nga na ang ta, no? Bitaw. Ako bitaw sa bayot ko, ako sulti, ako maigsul nga, ako ng Prince Pedro. Salamat mo na ka dito naman, no? Kung ako ay pasultihon.